Uy, pandamay. Good. Oh, teka, may si Papa. Musta man ka, Pap? Pap, nakabantay ka. Ay, ting-ulan na sad. Uy, ay sa nanawag bay. Ay, gipalong ni chat na sad. Boss, may buntag, boss. Si Unyot ni. Pangita ako karon, boss, kinanluod ko. Kay gibiyaan ko ni Christine. Pandamay ni bataan ni Broken Heart na sad. Kalawgaw gin si Unyot ba? Wa may swerte sa gugma ni bataan eh. Mao lagi, gugma-gugma lagi, gugma ginagmay. Problema ni ron asa pangitaon ni bataan eh. Sige sige nyot, padung na ko dyan, nyot. Asa ka tong bataa bay? Sakto ni tao. Kaabi tawanan ni, takuan tao yung tawanan niyo eh. Ang taan ako siya dre bay, basi kita silang unyot. Boss, boss. Oh, tugnawan yung panahon na ng ulan-ulan pag yun. Nalawgaw, boss. Ay, Pwede mo taan na, boss. na problema. Pandamay, boss, akong alaga, boss, basi unyot ba bante ka, boss? Na problemado ba to? Kay mo sige man to hinuktok. Mura mag na broken heart to. Puti ka, may positive gyud bay nga gibiyahan siyang uyab bay. Kilawgaw ka, nyot. Wa gyud kay swerte, nyot ba? Wa ka bantay, boss, asa padulong daw, boss? Wa ko kabalo kay ako pangutan di mo tingog. Kalawgon bataan ni basta basta ni bataan ng broken heart di ay. Idibdib. Basta nga na gani nga gugmang ginagmay. Palapos ra na siya. Ikaw bataan gyud niya. Boss, salamat kay boss ha. Oh, sige. Kuno ka bantay kay sa boss niya agi sa diri, boss. Niagi mo sa pana dito palapos. Kalawgaw padung padung sapa bay. Ambak na sad to. Nyok. Ayaw pa ng plano, nyok. Boss, salamat kay boss ha. Salamat Sige, kayo. sige, salamat. Asa man ni matos kayo palaw bay? Uy, galawgaw na si Papap. Nangapi ang aktor eh. Ang mga tanan ko Papap bay. Pap, musta man ka, Pap? Boss, palaw. Oh, teka, may si Papap. Musta man ka, Pap? Pap, nakabantay kang unyot, Pap. Bahaya lang to dito sa boss kay magulag ba to siyang uyab. Damay ko bataan na bulag ito bay. Positive yun bay. Kaya dito, nung tanan ko ganyan dito, bulag po. Sino bulag po? Nya, una ko, Pap. Sige. Pandamay ni bataan eh bay. Broken hearted ginagmay. Pandamay. Wala magyapon di sagingan. Ay kung inag nasaka-saka kag kahoy para manluod kanyot. Lawgawan ni bataan ni perwisyo naman kayo bay. Ay, si Christine. Si Christine ang dahilan. Uy, pandamay si Unyot to ba? Galawgaw na ikaw ba ni isa? Hala, si Unyot ba'y naghilak? Ay, Stin. Sana all. Nyot, tindog, nyot. Nyot, naghilak mo ka, nyot. Lagan man ko. Ah, mao lagi, gugma, ginagmay. Tara, tara. Lah, kalagawang Unyot eh. Lah, nas kayo palaw. Uy, boy, kumusta man ka, boy? Tara. Galawgaw, boy, kabantay ka ni Unyot, boy. Pero na, naman to sa unahan. Nga naman sa dito siya di ay. Bulagan ni Christine. Putik ka may si Christine ba? Siya pa mahal. Siya pa maging ana. Talagsaon lang isang makita gwapo ng ana ba? Klase ni Unyot ba? Nyot, by the way, Nyot, salamat ha, salamat ha. Boy, salamat eh, boy, salamat, boy. Nama ka sa unahan, boy. Sige, boy, sige, boy, sige, boy. Tandaan ni bataan ni broken hearted bay, idibdib man. Dapat gani sa mga babae ganing pambiyaan gani. Di na seryosohon. Dapat ana silahan. Tuslo sa kape. Nyot, nausa man ka, Nyot? Bulagan ko Christine. Luyon kang Christine. Pasti lang gugma ginagmay lagi yun. Uya eh. So nakarecover na ka. Ah, malamang di pagyod kaysa karon pa mo nagbulag. Ay sa. Unsa ko ang himuon para malingaw ka? Be, tagay kog mga option be. Unsa man? Ngita taglaing uyab. Ha? Tarong ba? Sige, hulat lang ka diha, hulat lang ka diha. Galaw-gaw. Bitbit na nako ang akong alas. Tanaw na to og muklik ba. Ang plano nako kay unyo kay kani sa bataan ni bata pa man eh. Sakto pa gugma ginagmay ni. Tabangan ko ni kay mao ni ako ang the best nga body. Nyot. Balikan ta kanyo ta, balikan ta kanyo. Ulat lang diya. Na, si Boss Boy. Puti kamay. Nyot. You're good, Upper B. Para mawala imo ang kapul in love kang Christine, na ako'y regalo sa imuha. I hope nga malingaw ka. Ha? Okay naman kasi imuha. Sila ni mo eh. Kanay mong gugma-gugma. Wala ra nakatunga sa kuha. Mas may pa nimo, dara, gamita oh. Dara. Kana, pangbibiron sa kay bata pa man ka. Uy, pandamay.